Daig ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing ingpit. Daig ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulangan lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Padayon natong iampo mga igsuon ang atong gipangandoy nga igo-igong ulan ining nagkaanam na gyud ka lisod nga kainit sa atong nasod ug labi na dinhi sa atong lugar sa Cebu. Ang atong mga mag-uuma lisod na gyud din taon kaayo mo nang atong iampo ang grasya sa igo-igong ulan ug ang ato sad nga mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasya ang ilang ikinahanglan bugti sa ilang pagkamanggihatagon labi na sa pagsigig pamalit ani atong mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Aniay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon, karon o ugma muadto kami sa syudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Apan wala gani kamo masayod kun unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Kini maoy angay ninyong isulti. Kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga kinahanglan niyang buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng kabuhi
sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Bulangan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Patalinghugi kini kamong tanang katawhan, pamati kamong tanan nga nagapuyo sa kalibutan. Kamong natawo nga ubos o taas o kahimtang, adunahan ingon man mga kabus. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Nganong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, diha nga ang mga dautan magalibot ka nako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamugaway sa ilang bahandi, maoy ilang garbo. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tawo, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo, aron mabuhi siya kanunay ug dili malaglag. Bulahan ang kabus sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gumagmagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultig dautan, bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Ang ngalan nga Hesus gisulti gid na sa anghel ngadto ni Maria ug ni Jose nga maoy gamiton nga ngalan sa ipakatawo nga anak ni Maria tungod kay kanang maong ngalan nagkahulugan og ang Dios nagluwas. God saves. Ug maora gid nay ngalan nga labing gamhanan nga ngalan. Lingiyay mong tupad ina naigahom imongan na imong ngalan naigahom. Usahay ang atong mga ngalan naigahom. Pananglitan ahimo kang mayor. Ay inighisgot pala sa imongan. Wa na kurog na ng mga pulis, kanang mga kapitan, mga konsihal. Inig-ingon gisogo kong mayor. Na sa ludar na. Pananglitan principal ka sa eskwelahan. Kurog na mga estudyante na ang principal. Manong ni ama mo din ingon ang principal. Wa na kurog na. Labi na gyud congressman ka, senador ka. Inig-ingon pagbuot ni sa senador, pagbuot ni congressman, pagbuot ni gobernador, basta lagi. Mao ba? Na may gahom. Labaw na yung presidente. No? Zaman. Presidente. Samot, kurog-kurog ka diha. Ambot ka, Padersiano. Ingos Padersiano, palit ko ng mugslat. Nawagin, ipalit. Way gahom Minus kay gahom. Minus na kay tarog gahom. Aning pamaligyag slat. Ambot lang ka. Nagtuo, manggon mo nga. Si Padersiano mo yung maligya. Pero ang ngalan ni Jesus ba? Grabe kay gahom. Kay kining tanang mga ngalan nga kung gisgutan ngan sa kapitan, mayor, unsa diha, congressman, senador, hangtod presidente sa Pilipinas or presidente sa lain-laing nasod, kining tanang mga ngalan ang mutahod ani kadto sang mga tao nga under sa ilang gahom. Pero ang tao nga dili under sa ilang gahom, nanglitan ron kita versus China. Ang mga Chinese, di ginamutahod sa kaayo sa atong presidente. Di ba? So limited ra. Limited. Labaw sa tanan, kining ngalan nato, kining gahom nato nga tawhanon, di gid ni kapatahod sa yawa. Lingay mong tupad ikaduha ing na mahadlok ang yawa sa imongan. Ang yawa ba mahadlok sa imongan? Mahadlok dili. Paborito mangganino kay kang duolon si yawa. Ang yawa mahadlok di ay sa ngani Padersiano. Sigihan pa kog adtos kwarto. Di mahadlok oy. Unsa ra man gyoy ngalan nga makapahadlok sa yawa? Ang ngalan ni Jesus. Muna bisag dili pa ka Katoliko, bisag dili pa ka binunyagan, basta mi gamit, mi tahod og mi ilaka sa gahom sa ngalan ni Jesus, makahingilin kag yawa. Naman tay gitawag og formal exorcism. Formal ba kanang nagsunod yun, mabitan nang doon natay mga seminar bahin aning exorcism. Formal na siya. Mo follow jud ka sa step by step ingon ana. Pero usa ra man gyapon requirement diha ang imong kasuod, ang imong pagtahod ni Jesus og sa iyang ngalan. Kana may requirement bisan pag na-master na nimo tanang mga prayer of exorcism, pero ang imong binuhatan yawanon kayo, di man na mo epekto. Naaman ganun mga exorcist karon na nag-away, nag-ilog ras kulikta. Sinahay ba? Ngayon sa man na mo epekto pa ng imong paghingilig yawa o
na attached na ka ng kwarta, makigaway na ka. Dili. Yawan-on man ang paghigugmas kwarta. Nya, may kay kang mo recite sa mga kaning prayer sa exorcism. Nya, ang imong kasing-kasing nahigugmas kwarta. Suko pagyug ka, nikiha pagyug ka, nangutang nimo. Di magsilbi. Nakaron sa atong ebanghelyo, na sila nakit ang tao nga dili sakop nila. Buhi pa si Jesus ang iyang ngalan, gamhana na kaayo. Pero naay mga tao nga naghingilin og yawa sa ngalan ni Jesus pero dili kauban nila. Ilang gibadlong nganong nagamit-gamit man kasngan sa among master nga di man kasakop namo. Pagkadungog ni Jesus ani nga gi-report ngadto niya, iya dayang giingnan, ayaw badlonga, bisag kinsa makagamit sa akongan basta nakapasar sa requirement, mutuo sa akong mga pulong, muila sa akong pagkadiyos. Iling niya imong tupad, ing nasigi ka gamit sa ngalan ni Jesus. Ano na? Sige manggitag simba, sige ka gamit sa ngalan ni Jesus sa imong pag-istorya sa imong mga anak, sa imong pagbadlong sa imong mga anak, sa imong pagpakig-istorya sa imong bana nga nangabit, sa sige nimong istorya ng imong asawa nga yaw-yawan kayo, gagamit ka sa ngalan ni Jesus. Sa imong paghandol anang imong silingan nga libakira kayo, sa imong pagpadagan sa imong negosyo, nagamit ka sa ngalan ni Jesus o imong ngalan. Labi na gyud makigdeal na ka og mga transaksyon. Basig imong ngalan. Na musangko ginasway hinungdan. Mo bitaw dinhi kani akong pagpamaligyag slat, sige gini na kog sulti ang iyang grasya ngano man kay sa ngalan man ni Jesus padanglitan awa ha is BF dag para sa atong kumbento. Unsa may atong meaning anang is BF dag? San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kinsa man ni si San Vicente Ferrer? Ang nagpuyo sa ngalan ni Jesus ug sa kabubutos Ginoo. Maobitan nang naa siya dihay saying na atong giprint sa babaw, gi-recite ko nato be. Ready? Go. Whatever you do, think not of yourself but of God. O mo na si San Vicente Ferrer ang nakasentro sa iyang kinabuhi, sa iyang hunahuna o sa iyang kasing-kasing, maura gyud ang Ginoo. Mubuhat siya basta paras Ginoo. Ato sa nang gisunod, paras kumbinto, palitag slat, is BF dag, 500 pesos. Sige ka na, bilingay mong tupad. Yung nasa ngalan ni Jesus, palit nag-slat. Di ba? Nindot kayo paminahon. Mura mamugway klaro. Sige, kanisang ikaduhang slat, special slat, para sa ni sa Kapilinya di Fatima, na amantay 6 million nga erase dito para mabayran ang part 2. Unsa man say meaning anang MMHD? Mother Mary's Daily Abundant Graces. Tinuod na dili. Daily Abundant Graces. Ngano man kay pagbuot sad sa Ginoo nga si Maria mahimong full of grace. Nya kay full of grace man siya, makahatag gid siya daily abundant graces. Sa ato pa si Maria nahimong full of grace kay nagpuyo sad siya sa kabubuton sa Ginoo nga nagsigi siya ingon, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Nya tag 1,000 na atong slat ana. Gusto kag daily abundant graces or daily abundant disgraces? Unsa imong gamitan sa imong kwarta? For daily abundant graces or daily abundant disgraces? Sige, gamitan ang imong kwarta para sa imong kaugalingong kaayuhan. Sama aning giingon diri sa unang pagbasa,
muadto ko sa siyudad ugma, mupuyo ko dito usa ka tuig, mo trabaho ko, mangwarta kog maayo para sa akong kaugmaon, para sa akong future. Mao man na ato sahay, magnegosyo ko, magtigom yung ko, kay doon ako'y target nga akong himuong project for my own safety and pleasure. Pero matod pas unang pagbasa, sa igingon rin ni Santiago, hoy, wa mo na minaw. Pamati kamong tanan. Matod pa niya diri, apan wala gani kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama ramos gabon nga makita karon sa makadiyot na manggabon ba nas bukid. Igpasiplat nimo, hala, naggabon nya, nilhig dayon ka. Igsunod nimo hangad napa, kasagaran wa na, hala, wa na may gabon, sidlak na mga adlaw na wa. Ingon ra kuno taana, muratag gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Nakadungog mo atong nahitabo few days ago nga nakras ang helicopter nga gisakyan sa presidente sa Iran, kuyog sa iyang pipila ka mga opisyalis sa ilang nasod. Diha patoy sa to, mga ministers niya. Nahurot yun. Way siguro karon inig humas misa, hurot yun mo. Adi din na pwede. Sa ato pa, katos President Ramon Magsaysay, nga nakras ang eroplano diha sa Mount Manunggal, siya may gi-highlight, wa dito say kuyog nga nangamatay. Ha? Siya ra dito yung namatay? Daghan oy, kuyog niya. Ana. Katulang pag motorcade nato, January 25, karong tuiga, kahinay ragyos dagan, 10, 15 kilometer per hour. Hinay yun. Sige pamigkantag, kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Nakuyapan ang akong driver si Edgar, nilusot na mi atong padung nas pangpang, ugwap agitong tuod, katong tuod nga nakasabod. Tayo na katong tuod karon, oy, liam asa naman tong tuod. O ato niya tong pakitaan niya ko ato kay hagkan ko tong tuora. Ako man tong butangan og kuano niya na caption ato tong exhibit din. Kadto ra yung tuora nakasangit. Wa madayon og nadayon pa to. Awa na oy. Gidungog kaning pariawa na, dagkutana na ni ngadto sa bahak o kaambot o nayarang-arang mo sponsor basig mabutang ko sa Manila Memorial or diha ba nang unsay tawagan ng usad yang nindot-nindot sad Kilins Bahak St. Anthony patay ay ani man hinong kay tulaw mga 15 meters naman to ang iyag yung ana, pero mulapos pa ato to pa'y gahuwat nga mga another 20 meters niya mabuhi kang pare. Wapay siguro. Mao na, ang ato lang point is, wa ta kasiguro sa ugma. O kining tanang kwarta, kining tanan nga bahandi, gahom nga atong gitigom, sama sa presidente sa Iran nga, at present, murag ni apil man na sila sa gubat sa Israel o sa Hamas. Inana. Mga powerful na sila. Palupad na sila mga missile, porting daghanap, pindot-pindoton lang, powerful. Pero usara ka crash sa helicopter. Si Kobe Bryant, may rest in peace, gasakay gapon to sa iyang helicopter gapon. Apil pa in taon ang iyang anak. Kaya di lagi na to mapugnan. Kaya nga atong gahom, ang atong ngalan, way igong gahom pag-usab sa dagan sa kalibutan. Karon o magisiguro, mulinog lang ni Karukalit. Igo maka-exit ang pare. Lusnuan dahil mo diha. Pero ang pare mo'y namatay. Kamo dili. Pwede raman sa nagyapon. Nga naman, kay pag-exit sa pare,
nalusno man dito padong sa ilawom ang iyang gitumban dito sa Kristi. Di pare mo'y namatay. Kamo kay nalusnoan mo ni babag masad ang trasis ngadto padong, wa man mo mapisat kay ning tukod man dito, mabuhi mo. Di ba? Kamo sa no tuusan mong kamoy akong pati. Patias ang pare panagsay. Kapoy na biya kay baligyag slat ako sa mong i-update ang atong slot sa SBF DAG na natay halin nga 22,040 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Yes, salamat kayo. Pero naapay 37,960 ka slots nga available. Nga doon na sa NCI 16 slot challenge nga 8,000 pesos per challenge na nasa 23 slots nga challenge nga nadawat. Anya nga to sang katong MMHD para sa atong Kapilinya di Fatima naabot na sang atong halin og 468 naasay napay 5,532 ka slots nga available. Ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya ang challenge nako aning MMHD kay Month of Mother Mary maron karon nga May, mamalit lang dagdag sa kaslots kamong tanan nga nakabati aning akong announcement. Palit lang mo ko ang gikas bata ngadto sa kinatiguangan. Palit lang tag usa ka slot until May 31. 1,000 pesos na namoy daily abundant graces. Nya naasad tay atong DSAP katong investment slot open pa man ni karon 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum nga atong ihatag na interest. Niabot na sa 195 ang atong halin. Pakpakan sa nato ang mga DSAP person. Salamat kayo. Mao na nga importante kaayo ang atong paggamit sa ngalan ni Hesus. Naa diha ang gahom. Nya kinsa ra may makagamit sa ngalan ni Hesus kadto rang matud pa niya suod nato. Kinsa may suod niya ang nipuyo sa iyang kinabuhi. Ug ang usa sa mga highlighted kaayo sa kinabuhi ni Hesus kinig yung kakabos. Gani ang iyag yung nagunang mga tudlo sa iyang pagsangyaw kay mausa di makapapahawa sa yawa ang iyang gitudlo, bulahan kamong mga kabos sa espiritu kay mainyo ang gingharian sa langit. Mao nay tubag nato sa atong salmo karon. Katapusang lingi sa imong tupad ing na mahigugma kang mahimong kabos. Na mahigugma ka nga mahimong kabos. Ana, moingon gani siya, unsaon man na paghimo ing na ihurot og palit og slat ang imong kwarta. Nya makadawat dayon ka og kalipay og kalinaw. Matod pa diri sa usa sa mga stansa sa atong salmo karon, sa atong salmo nag-ingon, apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tao ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kaayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo nga kantidad aron mabuhi siya kanunay og dili malaglag o mamatay. Dako ra kaayo ang bayad aron ta mapirmanenteng buhi. Kinsa ra may nibayad once and for all. Ang dugo ragyod ni Kristo mo inibayad nato. Every drop of Christ's blood naghatag nato kinabuhi. Dili kinabuhi dinhi, kung dili kinabuhi dinhi og sa sunod nga kinabuhi. Muna ang tanan gyud padong gyud unta ngadto ni Hesus. Ug ang tanan natong mga paningkamot sa ngalan gyud gamhanang ngalan ni Hesus. Kung mabiya na gitaani, mapunta na sa atong ngalan, sa atong kaugalingong security, giyawaan na taana. Pero magsunod tas Ginoo, bisag wa pata ng mga formal nga mga
exorcism nga mga prayers sama aning tao dinhi nga wa nila mauban, makapapahawa gyapon tag yawa. Samot na gyud naa kay formal exorcism prayer nya gipuy-an pag nimo ang maong kinabuhi, samot na gyud ang kaepektibo natong mopapahawa og yawa. Manindog na ta mga suod ni Kristo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, gitudluan kita sa atong magtutudlo sa pagsangpit kaniya. Malaumon kitang muingon, Dios nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang simbahan, epektibong musangyaw sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang Dios magtanyag kanato sa gasa sa pasaylo, sa pakiguli ug sa pag-alim sa mga kasakit tungod sa pagkabahin-bahin ug sa panaglalis, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga magdugang unta ang atong pag-ila sa kaayo sa katawhan, nga nahimong agianan sa paglihok sa Espiritu sa Dios dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga idaran, mga nagmingaw ug mga masakiton, malig-on pinaagi sa kainit sa atong maamumahong presensya, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang atong mga kahigalaang namatay ug nanaguna kanato, makaambit sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami nganha kanimo. Langit nung Amahan, maluluyon o gamhanan sa tanan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang tut sa kaanturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos kadagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta ay kung sa langit. Ang kalanod na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Umasayo kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan mo sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang palawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and told me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love hears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom nga makapahingilin og mga yawa. Nya mahitabo ra ni kun ato gyong tahuron, tuuhan ug puy-an ang ngalan ni Jesus ug ang iyang mga pulong. Salamat sa nagpuyo sa ilang pagtuo ni Jesus ug minghatag nato sa ilang pagpaambit sa mga grasya, pinaagis pagpamalit og mga slots. Atong pasalamatan silang tanan nga nipalit niini, nya padayon patagpalit ang atong SBF DAG na apay 37,960 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya naasad ni 16 slot challenge nga 8,000 pesos per challenge. Ang ato sang MMHD para sa atong Kapilinya di Fatima na apay 5,532 slots. Ang challenge mupalit lang tag labing minus 1 slot gikan karon hangtod sa May 31 pahinungod sa mahal nga Birhen Maria. Nya ang ato sang DSAP investment slot nga 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum, open pasab siya. Pagdugang nato kasuod sa Ginoo, doon na ta dinhi monthly parish synodal worship. Panguluhan is ato mga charismatic. Karong Sabado, ang mangulo sa atong parish synodal worship mao ang El Elyon Charismatic Community. Magsugod ta 7:30 sa gabi
praise and worship ug naa say catechesis nga ihatag yours truly ginagmayng catechesis mahitungod sa atong mga basic doctrines sa simbahan para pag enrich sa atong kasuod ni Kristo. So akong giauhag ang tanan nga mga parishioners, labi na gyud ang mga mandated organizations, moapil ta niining atong mga around 2 hours nga praise and worship or 1.5 hours nga worship. Ang ato karong pahinungdan mao ang pagampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan o kining ulan nga atong gikinahanglan nga makahatag natog igo-igong supply sa tubig, mainom o batamnan na unta ang mga yuta. Haguan ni nato ha, kamong mga mandated organizations din sa atong parokya, panambong mo, di gani mo mutambong na wa na gyud mo igahom. Ang Ginoo manaa kaninyo. Managaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayunon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magabahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulaan kita tanan sa